Grabe kayo ang pag-purge sa mga social media accounts na nag-promote og gambling. Wala ko na dyan pala. Kana unsa man imong mosulti Kani kanang siya nga topic medyo sensitive siya no kay for me magud gambling is by principle na tao oh, nga para nila dautan oh. na ay tao nga para nila okay lang. So kung ako ay mapangutan dautan ba ang gambling or dili depende pod na kay Tanan man siguro daotan yung sige kagkaon og siomay. kung masobraan dautan. Sobraan daotan gyud na Gambling try lang di siya dautan. oh, Actually dili raman kwarta ang ginagambol sa life. Dagan man. dagan Gugma. Mao gyud na akong nagamba. Kana Pero ganahan ka kana, na to. kwarta, diyan na siya madautan, especially if magsige na ka. So, play responsibly. Dapat kabalukaan sa imong priorities. Mm. Family ba? Unahon ba na nimo imong savings, imbis unahon nimo ang bills, imo na nung isugal. Diya, sayop na. So, para na may pangbayad sa sugal, register. Joke lang.